Mukabat sa 14.4 kilograms sa dried shark fins balor 100,000 pesos ang nakumpiska sa mga personahe gikan sa Regional Fisheries Inspection and Quarantine Unit sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 9 sa Zamboanga International Airport niadtong Disyembre 22, 2022. Gisulod sa duha ka sako ang dried shark fins nga nadiskubrihan atol sa random inspection sa mga fishery product nga gihimo sa BFAR Quarantine Unit kuyog ang fishery enforcer gikan sa LGU. Daling gidala ang kontrabando sa BFAR 9 Regional Office alang sa tukmang disposisyon. Gibirika sa Fisheries Protection and Law Enforcement Group nga ang mga nakumpiskang fishery items iya sa wedge fish ug silky shark, mga species nga ginadili ubos sa Convention on International Trade in Endangered Species. Ubos sa Section 102, Paragraph B sa amended Philippine Fisheries Code, ginabawal ang pagpanakop, pagkuha, pagpamaligya, pagpamalit, pagbiyahe ug pag-export sa susamang mga species. Ibiyahe unta padulong sa Manila ang mga dried shark fins dihang naharang kini sa mga taga BFAR. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.